ikaduhang adlaw na ron nga ang atong gitubag sa Salmo nagingon ang katarong mulambo sa iyang panahon ug ang kahingpitan sa kalinaw hangtod sa kahangturan. Justice will flourish in his time and fullness of peace forever. Ana. Sa unang pagbasa, giingon diri kung maghari na gani siya, pasabot si Kristo ang Mesiyas, naadayoy kalinaw, naadayoy hustisya, naana ang katarong. Ana. Karon ug atong check up pod ang kalibutan, naabay hustisya? Naawa. Wa man mo motubag. Tarong ba ang mga tao karong panahon na? Tarong? Kamo, tarong mo? Dili mo hiwi. Unya, malinaw? Malinaw ron ang kalibutan? So, pasabot ba ni nga wap maghari ang Ginoo? Ambot lang naghari na baka siya. So, wa gid tingali. Muna, sige lang kitag misa di galyong. Sige lang kitag hangyo nga maghari na siya. Nya wa lang gyapon siya maghari. Gani, bisag ibutang nato sa pag-abot gid niya sa istorya diri sa atong ebanghelyo. Si Maria na mabdos na wa hilabtig laki. Malinawon ka kana. Hustisya kana. Kamo mga babae, hustisya na nga mamabdos kag kalit nya wa kahilabtig laki, wa pagyud kay bana. Nya mamabdos ka, hustisya na. Oy, tubag. Mga babae daghan kay mo. Musugot ka karon, ngay guli nimo sa inyo, mabdos na ka. Igo ra kang gitutukas pare. Nya moingon dayon ka, ang pare mo'y tag-iya ani, kay gitutukan ko. Nya, hustisya ka na, natutok-tutok ra, may pag puslan man. Hustisya na, dili. Kamu ba mga babae? Oh, natanawa. Wa mo katubagan eh. Unya, sa laki sad, hustisya ka na, nga naa kay asawahonon, wap agan ikakahikap, mabdos na, hustisya na. Mao na. Nya hay mang hustisya diha, nga naana man unta ang Ginoo, naumol naman sa tiyan ni Maria. Mao man kato siya ang Mesiyas, mao man kato siya ang manluluwas. Nganong nagkagubot naman noon, imbis nga higugma kay si Jose ni Maria, iya naman ang buwagan, kay mabdos naman. Di nagkagubot na noon. Di sa to pa, sayop gining unang pagbasa. O kaha, di gyud tingali tinuod nga si Jesus maoy Mesiyas. Ingka padir nganong nagpari man ka. Anong nagmisa pa man karon nga imo naman ang gituis ang kamatuoran. Adi ako lang mong gipresentahan unsa man. Sakto ko sayop. Mao na. Di mo mutingog, may pagmanguli na lang mo. Kay unag uli. Ambot lang. Basta ako nakapangutan na lang ko ani ba, pag-reflect na ko ganiha, gabi ipagani, nag-reflect ko ani nga maong Bible na ko, asa go'y kalinaw ako, o na ako'y uyab, niya papangasawon ko, mabdos ng daan, di ko magmalinaw na Nya giingon man dire, ni uli si Jose o giyang gipangasawa si Maria, malinawon ka siya ato, di ka siya maghunahuna, kinsa jud kay amahan ani no? Ako naman oy nahimong Salvador del Mundo ani. Kinsa jud kay amahan ani? No? Labi na si Jesus ato magsigig paraig ni Maria, ana ang naong pagyud mo liwat kay nako. Kinsa jud kay amahan ani? Ana. May kamong mga bana din he. Ingnon mo sa inyong asawa, ako dong namabdos ko pero lalang biya ni Espiritu Santo ha. Nga ikaw kay buutan lagi. Sige dahi ana. Nga di jud ka maghunahuna. Malinaw jud ka kay katog di ba ka. Ate ni soroy ra ba ning bayhana didto da. Okay, si Maria gikan man to ni bisita ni Isabel. Nya ni standby biya sa ditong tulo ka buwan ni Isabel. Nya pag uli niya mao na may iyang gisulting Jose, mabdos man ko jo. Ana.
Pero lalang ni Espiritu Santo. Isa, kalayo ato imong gilakaw, tulo ka buwan ka dito nya pag uli mabdos na nya lalang sa Espiritu Santo. Istoryahe. Sino ganang sitwasyon na nilakaw, di ba? Nilakaw to sa Maria, kalayo sa Judea, nya dito sila sa Galilea, north to south, porting layo aoy. Gikan mangi kuno na tingali og gikan sa Bantayan, daan Bantayan ngadto Santander ang gilayon. Nya tulo ka buwan siya dito. Nya pag uli mabdos na. Nya lalang pa sa Espiritu Santo, diin pa kato niya laaga. Ay kadaghan na sa akong gisulti. Mayawaan na gid noon tanig samot. Mga igsoon, kining kalinaw o kining hustisya nga gihisgutan dinhi sa atong ebanghelyo, dili ni mao ang kalinaw ug hustisya nga tawhanon. Diyos nun ni siya nga kalinaw, Diyos nun nga hustisya. This is the peace that the world cannot give. This is the justice that the world cannot understand. Ano na siya? Nya unsa man na siyang kalinawa? Kalinaw nga naa sa kasing-kasing sa matag tao nga mosunod sa pulong sa Ginoo. Si Maria nagmalinawon kaayo, bisag wa siya ibana o niya namabdo siya, malinawon siya, kay niingon man siya, matuman dinhi kanako, sumala sa imong pulong. Ang pulong sa Ginoo mao'y naghatag og kalinaw, dili ang pulong sa tao. Nahimo ning hustisya ngadto ni Maria, bisag wa siya waybana, bisan pa gani giaksyonan siya buwag sa iyang uyab nga sinayura na sila. Hustisya gihapon to kay ngano man ang iyang gisabak ang pulong sa Dios nga natao diha sa iyang sabakan, mao ang kaluwasan, makaluwas. Ang hustisya makaluwas. Ang epekto sa hustisya kaluwasan. Mo na magsigit tag ingon hustisya pero way kaluwasan, wa nay epekto ng hustisya ha. Kanang atong death penalty, kanang ingon nga patya ng naang ng rape og nagpatay sa imong anak, patya na kay heinous crime na, dili na makaluwas. Di ba? Makatiwas na. Patyo na natong tanang mga adik, kanang tanang mga drug lords, patyo na nato kanang tanang mga kurap, di na makaluwas, makatiwas na. Mao man bitang wa gyud ni prosper ang operasyon sa mga tao nga kunuhay na higugmas atong nasod, pero ang ilang paradigm patya ang dautan, patya ang sagbot sa katilingban. Awa gyud hangtod karon gasigi lang gyapon sila gubat, gasigi lang gyapon pinatyanay, gasigi lang gyapon ginukdanay hangtod karon. Nagsugod ding pinatyanay ani, wapa, teenager pa ko, karon hapit na lang ko mamatay, gapinatyanay lang yapon. 50 na katuig kapin ang milabay, 57 nagugo karon. Porting hadlukan na mo itong pinatyanay dito sa bukid, kay lagi kuno, ninduto nato ang atong nasod. Patya ang tanang mga dautan. Hangtod karon gasigi pa sila pinatyanay. Wa pa kita nangamatay na lang kabo mga patyonon sa kay mga naong. Wa na. Wa lagi apuntay hustisya. Wa lagi apoy kaluwasan ngano man tawhanon manggod nga hustisya. Para ko danang makasakop ka sa imong bana nagirape ang imong igsuon nga babay kay diha nagpuyo sa inyo. Unsa may imong isulti sa imong bana? Sige, tubag. Ang imong manghod nga nagpuyo sa inyo, kay nitabang-tabang tao nimo dihag atimans balay, giri pagid sa imong banang buangon, kay nisuyop man. Unsa may imong isulti sa imong bana? Ingno nimong layas? Ingno nimo nga yawa kang panuwaya ka? Giunay nimo tukob ang akong igsuon? Ako kang buwagan kay animal ka? Hustisya na. Dili. Ikiha tika, ipapriso tika, ipadugta tika dito prisuhan. Sige, ato pag yung pasobra-sobraan. Amahan, miunay og rape sa iyang kaugalingong anak.
nasakpan sa inahan ug sa mga igsoon, sa may imo anang hustisya, ipadugta na sa prisuhan, hayop na din anak tao. Di ba? Sakto dili. Sakto. Uy kusga. Sakto. Purting saktuha. Sakto yun. Pero sa Ginoo dili. Ang iya higugmaa. Pasayloag kapituan kapito, haron balik-balikan jud kag rape kapituan kapito. Ngana? Ikapadudisa na mahimo pa dire. Di bitay nangutanan ako pader. Kaniha kaning kasuha, duha niya ka anak nga babay gilumpong gyud og rape sa iyang bana nga nisuyop na palahubog pagyud. Nisulti niya ang usa nga gi-rape niya 15 anyos, ang usa 12 anyos. Gahilak ang inahan nga rin ako. Ingon din siya, pader, ako na lang ni ipapriso kong bana, pader, ako lang sa ipapatay ko baka ni pader kay purtig yung ilara. Ana, gahilak yung anak niya, trauma baka nang trauma in town. Tsunang ka, in anak ka, imong papa, imo untang refuge, karon mao na no ini patay nimo. Mao na ni guba sa imong kinabuhi. Naglibog sa kuwato. Ako sa galagot sa kuno ko, adimal. Oh, maglagot ka eh. Lami ran tagud-taguron. Nya sugdo ni putol katong buangon niyang bahin sa lawas ba. Ano ang ginagawa ba? Tagud-taguron gito nimo buang kan dako ha. Onya kay pare man ko. Ang magmoingon ko niya ana. Niingon din ko niya ikiha. Pasakaig kaso. Pero siguro nga bunga sa imong gugma. Tungod kay nahigugma kaniya, imo siyang pasakaag kaso. Di gani gugma ang nagsugo nimo, kahadlok gani or ka isom, kalagot, ayaw na lagkiha. Ambot ni kiha ba kato siya? Wa na masad mo balik nako. Aba sige patay na gito niya. Basta nga kung gingon, imo ganing ipapriso, imo ganing ikiha, kinahanglan bunga sa gugma. Pwede sila itong ignon, imo ganing patyon, kinahanglan nga bunga gyos gugma. Unsaon man imo pagkiha, unsaon man imo pagpatay, nga bungas gugma. Kay bao mo? Patyas paghigugma. Katay mong bana, nang rape yung anak, higugmaan ninyong tanan. Tanawa, patay gina. Natistingin, ug naa gyud. Unsa man paghigugma? Una, inyong pakanog mayo. Human, inyong patulgon og mayo. Inyong paimnon og mayo, inyong pasuyopog mayo. Ada, sakpan gina, patay na yun. Tukhangon man gina, patay. Og di sad mamatay, ma-high blood man gina, patay gyapon. Di tingali madiha-diha pero ma-high blood na no. Paimnag mayo, ay sus, moborot ra ng atay ana. So unya pa dir magsige nag-rape dito. Ayaw sa danghag sad kay kastanan. Gamit sa prudence, i-safety ang imong anak. Ayaw na paduula dito. Ayaw ibilin na sila rang duha. Yang imo sang anak kay buangon man sa kaayo, magsige man sa short og mubo kaayo, hapit na mala nagpanti diha sod sa balay. Kay tungod lang kalagi kay balay. Ang akong papa, katong anhing papa nako, may rest in peace, si Papa Severo, moingon gyud to namo, gagmay paming bata, sigihan gibi og sulti. Kamo ay gyud mo kumpiyansa anang sikit-sikit sa lawas sa laki og sa babay, bisag sa inyong igsuon, bisan sa inyong mga igagaw. Kay kanang lawas sa babay og ari na sa laki ibutang, di na mo ilag igsuon na aginay kuryente. Mo tong gahon-ahon ako live wire gid ini so kana distansya gyud hasta gus akong uyab magpanaganan ako hikap. Karon nun mahay noon ko ako hikap. Lisod sa kayo ang Madrid hikap. Pero sakto tingali oy, di ba? Adi tingali. Sakto gyud. Ay mo kumpiyansa na ubang mga tudlo ipon na inyo mga anak koy gikas banyo ga hubo tanan muagi sa sala. Tungod lang kay sila ra dias balay. Di namang kabata. Nya, ug naaroy batig utok diha sa imong balay. Nga imo ra tingaling uyuan, nga imo ra tingaling
amahan or imo ba kang igsuon, di ka na matuyok ang utok ka na. Di na sad na hustisya. Pariharasad guna na mo mga pare, manimba mo, unya inyong ipakita ng kanal-kanal ninyo dinhi. Hustisya pa ka na. Tingali tarong ang kanal, pero inhustisya ang inyong gibuhat, kay inyong gitorture ang utok pare. Labaw na yung inyong may pakita-kitaon na inyong short, unya inyo pa yung gisi-gisian. Saman mo, mura mamog na kaminos na mo. May lang kung tag-paralyze, may kanang nag-agas na among laway, kaya di naman may kakita na, hap naman sad, may proingon aning may pakaing mubasa, tinaw pakaing mataw eh. Ang pasabot, ang tinuod deng hustisya mga igsoon, kana deng makapahunong og sala. Bahala nagnakasa ang imong isig katao, basta ang iyang sala, di lang mutakod nimo. Munang ningon ko, ipapriso ang imong bana, ipapriso ng nagdagmal ninyo, pero bunga sa gugma. Kay gano man, aron siya nga napriso, siya ray sadaan, pero ikaw nga nagpapriso, wa kay sa. Nya ugtuan na siya dito sa prisuhan, duawa siya. Kay nag-ingon ang Ginoo, duawa ang binilanggo, nabilanggo ko og imo kong giduaw. Nya ngato sang work of mercy, duawa ang mga binilanggo. Hala, duawa dito, aron kung gigutom na, pakana, kung giuhaw, paimna, kung way sinina, sininae, kung way ikapalit og siyabo dito sa sulod, tagae. Total di naman na mapriso, kay tuan naman na dito. Ambot lang, sakto ba ni ako? Ingon ikanoy akong ipapriso pa din. Bungas gugma. Kung imong latoson ang imong anak, kinahanglan bungas gugma. Nya ang gugma manglatos di ay. Manglatos? O di ayaw na lagi dayon. Kung ang imong uyab nangitag lain, nya imo siyang buwagan nimo siya bunga sa imong labing dakong paghigugma niya. Imo siyang ingnon, di ko gustong masamok ka, di ko gusto nga mabugatan ka. Mas maipag ako'y mabugatan kaysa ikaw mo'y mabugatan. Aron nindot ang inyong date sa imong uyab karon, mo distansya na lang ko. But I love you very much. Buwag na ta, promise. Lakaw din ka. Nya magagas may imong luha ba? Tanawa di ba mugukot to nimong panuwang dako. Naghikapon ka iwakli ayaw lagi kay makadaot nimo. Inga unya gahilak man kay sa I am willing to cry until the end. Basta mauni ang imong kalipay. Lakaw de gato. Igabot mo sa unahan, maligsan ka eh. Na di maligsan, na di na makakaklaro si yuta pati ana. Nya maligsan ka, nya patay dayon ka. Asa man ka padong? Sa langit. Kay wa man kay sala. Wa man ka magsingon niya, ikaw hudas ka, ikaw bitin ka, ikaw animal ka, mura ni magibuhat ako, pasalig-salig ka nako, text-text ka nako, I love you very much, nga maura din niya, buang-buang ka, animal ka, buwag data, lakaw di ka to, ligsan dayon ka. Asos, porti ni mong impernuha, oy. Si Manoah, o ang iyang asawa, sa unang pagbasa, nangandoy og anak. Ngandoy silag anak. Nakaanak ba? Wa mo naminaw sa unang pagbasa. Nagampo ang iyang asawa dito sa templo kay aron makaanak sila. Nanganak ba? Nakaanak ko eh. Angan si Samson. Si Zacarias o si Isabel nangandoy sad nga manganak kay magtiayon man sila. Nya mga buutan pagyod. Nanganak ba? Wapa. Nagisgutan lang diri nga nagmabdos pero may siguro ma-aborto. Namabdos. Nya tiguang nakaayo niya kana pa yung gitawag na tog sterile kan barren ba kanang baog di manganak declared na ginas doktor nga dili manganak. Nya tiguang na sad gayo siguro mga 75 na tingali edad ani. Nya nanganak. Kamu dia nangandoy mo mga anak. Nangandoy wa. Mao na ro'y problema sa kalibutan. Unsa may problema ro sa kalibutan, nangandoy nga mag-sex.
pero di gyud mangandoy og anak. Lahi sa nirong atong generation. Sa una sila magsigig pangandoy nga manganak, mauwaw gud og way anak. Mauwaw, matod pa ni Isabel diri, gitangtang na gyud sa Ginoo ang kaulawan nga naghasol nako, nagbugat sa akong kinabuhi, sukad pa kaniadto atubangan sa mga tao. Kay uwaw kay una ang babae nga di makaanak. Uwaw kay na. Una karon lahi sad siging tinukhangay, nagpuyo-puyo na lang ng uban bisag way kasal. Nya di gyud gustong manganak. Oo na. Hay may masyawanon sa una o karon? Unsa nga generation ang masyawanon ba? Kana bitang yawa mo patay man gina, mo patay kinabuhi. Hay may mas killer kaniadto o karon? Apil mo. Apil sad ko. Ngano man, unsa may hinungdan, nganong karon hadlok man kay tagbata, silas una maghilak man gyud aron do na lang gyud bata. Nya manganak sila daghan kayo. Si Jacob 12 ka bukanak kana ngandoy kana yung maximum nga maabot nila panganak niya. Mag-anam og kadaghan ang ilang anak, mag-anam gyud og kaning kalipay sila. Lipay kayo basta daghang anak. Karon guol man kaayo og moabot nagtulo ka bukanak. Maximum of 2 raman gyud. 2 child policy ang atong mentality karong kasagaran. Bisan sa mga advertisement, paris-parison dayon na nga papa, mama niya mag-agak og 2 ka bukanak, babae og lalaki, ideal family. Ana day na. Wa magigaagak dihag 20 ka bukanak mo. Na 12 ka babae, nya di 8 ka laki, nya butangan dito ideal family. Moingon ka mo ng ideal family. Ngano man? Unsay hinungdan? Tungod kay karong panahona ang ato nang gisunod mao ang atong rason. Reason. Ang gisunod sa una kasagaran pagtuo, faith. Pagtuo bas Ginoo. Muna ang pagtuo maghatag og kaluwasan, maghatag og paglaom, hope ang pagtuo. Paragod karon, tuo ba mo na kung musimba ka bisag uwan, mahilantan gyud ka? Tuo mo? Wa oy. Ang inyong gituhuan na kung musimba ko maayo gyud ko bisag naiuwan. Nya milaom ka ana. Milaom ka mo nang niabot ka dinhi. Pero katong uban hilantan planta sayo kay buntag kapoy kay bangon oy halapok pa kay dandada pagi baha-baha dia hindi may magmudagan ng simbahan sunod lang adlaw ta tuang rebitan ng uwan ana dali kayong kan yang sama na reason pero ikaw nga nito sa bahalag taga-tuhod ang tubig lakaw gyud ko kay makaayo gid ni nako pag uli nimo sa inyo na paralyze ka kaya na bugnawan man lisod na kang lakaw nya gabot mo dito bisag paralyze ka pagbuot ra ni Ginoo do na ra gid ni paglaom nga maghatag ni kaayuhan hope na sad kay nito lagi ka di ba nya kinsa maroy mas relax nga tao katong hadlok sa tubig o kaning ni ang gustong magpakamatay para lang yun musimba kinsa may mas relax mas relax gining gustong magpakamatay para lang makasimbas Ginoo no. Pero rason imong gamiton atras dayon ka. Mao na ang kaning ginikanan ni Samson pag ingos Ginoo ulis inyo kay magmabdos ka unya ang imong mabdoson nga bata igawas ana ayaw gyud tupihi ayaw gyud paimnag bino iya gitong gitiman-an nga ako ning buhaton tuo gid siya ato pag human nganak gid siya oy si Zacarias kay pari man ni si Zacarias kaning pari kusog man kay ni mo gamit og rason kaning gawali mao man ni kusog kay mo gamit og rason mo na maglisod og gawas ang pagtuo mo tuo ba ka pader nga mabuhi ra gyung parokya bisag way kolekta so di mahimo na patay parokya na di na mahimo
Saan ta pagkahimo nga kita mukaon gutagod nya kanina repair na nagtuo naman ganito dito nya sa mauna na. Nya kana pa diyang atong mga himuonon ug watay kwarta patay ta oy. Mao na siya ay rason. Abi sa kamo mutuo ba mo nga napo imong anak nya wa kay trabaho nya mabuhi ra gyapon mo tuo mo. Di madana pa dire. Nabi datoy tao nga akong giingon bagi gikasal nako ba nya ingon ko pila ka buk anak gusto ninyo isa blingo sila na kung ano man ingon ni sa kuan ingong bana na mo gusto na kunoy heart enlargement ang iyang asawa munang nagpakasal lang sila pero di na sila mga anak kay kana ganing ang doktor na ingon man ay gyud pagmabdos kay matiwas gid kaani kay di man jud kakakuan di man kakapanganak mamatay man ka. Amo to nagpakasal lang sila pero di na kuno sila mga anak kay na large na enlargement sa heart. Nako di ko mosugot ana kay kaning kasal di ni matuman di ni mahitabo basta dili mo mangandoy anak. Unsay kapuslanan og magpakasal mo di mo mangandoy anak. Nga mao man ay part sa inyong consent nga manganak. Mao bitang nagminyo kay manganak mo og di ka gusto nga manganak pagpari. Ako di puli. Ay, tanaw na ko, gwapa-gwapa man sa dang asawa. Nagabi ako'y puli di abe, kadiri pari be. Hindi mga gusto mga anak. Hadlok siya nga mamatay. Na kung ano man day og dili na ni magmabdos ang imong asawa, di na gini mamatay. Di ko no. Una-una ako no na. Og di gyud magmabdos, di gyud mamatay. Og imo ginang ipalaygit aron di magmabdos tungod lang kay gilaygit din agyud mamatay. Wo patay gyapon oy. Mo na hadlok tag bata tungod kay mahurot ko nung kwarta mamatay tas gutom. Ngano man dagwa kay pagkaon? Adi sayop. Ngano man daghan kag pagkaon din agyud ka mamatay? Mas daghan ang namatay sa kaon. Karon kisay nga namatay sa COVID. Ang mga aran-aran og kaon tanawan ng way gikaon ang COVID mulikay sad mulikay ang COVID mo pay dugukuron ang COVID magdakpanay gud na sila diadahan gud ana kanang atong ingon sana kana mga unsa na dihang kanang yung ada kas tubig muumog ka nya makuan ka ng hugaw sa ilaga makuan ka mamatay ka unsa nga na leptopyrosis nana oy kanang mga way balay diha saw mo ng ilaga oy ang ilaga mo'y mulikay ang tubig ang dani muo nilang swimming pool nangamatay bagod wa gasinaw lang lawas way mga sinina pero wa gyud sakit uwan og init abog og way abog ligiran wa gyud masakit nani andoy gasigig tap-tap hala mag-ubayong gyud igabot ka to ubo-ubo dayon patay dayon. Oh na. Rason la itong saligan, rason hadlokon ng tasyawa. Pero pagtuo mo itong saligan, si Zacarias kay pari iman pag-ingos anghel, magmabdos ang imong asawa. Ingon siya, ay kog ilara anay, usaon ako pagtuo gutaon karon nga tiguwang na kay ko nya akong asawa tiguwang pa jud kayo, karon na hinuon mamabdos. Di ko katuwa na ingong anghel wa man kay ayong pariya ka maamang ka amang kanirong gawali og di mo tuos Ginoo ingnon ko maamang ka wa nay kolekta sa pa di mo pagmisa nga amang naman ka misaliga na mo ba biyag ka mo dupa nya sulti dupa sulti unya di na kadupa maputol ang kamot unya ang baba na hiwi ra na agas tubig awa na ati manunon adto sa retirement house wa nagikolekta ana agas ng laway dire may ganay kay doon na sa mga madring may sa kay mo atiman may kay mo trapo ana-anaan day nga re mingon na lang taon pari sa una unta ni pero wala kay patyon noon oh na gisilutan si Zacarias maamang ka perting pagkaamanga lahi kayo si Zacarias og reaksyon sa iyang asawa pagkamabdos ni Isabel purti niyang lipaya kamuron dihang mga 70 na edad og mamabdos mo malipay mo kay bisag 70 na mo mukawat-kawat bayagin mo
Kay bao ko nga kay dagan kay nag kawat-kawat bagi mo nya simbak kong mamabdos. Malipay mo. Oy, tubag. Ningon ka, di mo dapat diri. Ang imong rason mo inilihok. Mo inag-analyze, kauwaw ana, unya karisgo ana, unya unsa pa imong kauwaw ana, unsa pa imong ipakaon, katiguang na nimo, unsa pa imong ipasuso nga, wa na may mo gawas, unsa pa man gon. Uga pa manas langkay sa lubong. Pero nganong mao man imong unahon-naon nga ang Ginoo may nagbuot sa tanan. Ang Ginoo may tag-iyas kinabuhi, ang Ginoo may mopalambo sa kinabuhi, ang Ginoo man maoy muluwas nato dim aning atong abilidad. Tanawa karon ang kalibutan nga naningkamot nga kitay muluwas nato. Unsay resulta? Nag-away na ta, nangaguba na ang creation of God. Gikan sa tao hangtod sa atong ecology, guba na, patay na, hapit na wa nay paglaom. Global warming is very dangerous reality karon sa atong kinabuhi. Hutdon tagpatay aning global warming, bisan pag bilyonaryo ka, patyon ka aning global warming. O karon gipangpatay na ang atong mga animals, birds, mga langgam, mga corals na nga matay na kay di nakasustainer sa change of climate. Sunod ani kita na mao ning pandemic, apil na ni sa global warming, manggawas ng sakit nga wa na takaybaw diin gikan. Ingong gikas kabog, kadugay nang nangamatay sa mga kabog. Yang anong nangabot man din nakasaghi day mong kabog dito sa inyo. Wah, oy, kwaknit, gamay na lang sad. Ang pasabot lang nako ba, kung rason atong saligan, di gini makaluwas. Pagtuo, inyong pamilya, wa mo'y bugas, tuo nga naay Ginoo. Asa man mo katuo? Basas Biblia. Mauna nga inig kabuntag, ug wa mo'y bugas, pamahaw mong pulong sa Ginoo. Tiguma imong mga anak, imong bana, mag-Bible sharing ta dong. Isa-usa man isa, pamahaw. Wala, paglagag tubig init diha, nga atong imnon. Nya kao naman, pulong sa Ginoo. Ang Ginoo ingon ayaw kahadlok akong mga panon, giatiman magyan akong mga langgam, ana, nya inom na sag tubig. Giatiman magyan ako ang mga balili, kamo pa ba? Nga mingon imong anak, ma, di na kay ko kaklaros balili ma. Yan. Sige lang dong, natural lagi na dong, basta wa kay kaon. Ana, pero giatiman tas Ginoo, ana, relax lang. Ana, o tanawa, di ba mga tulo ka semana, wa na luwas na mo, kinsa gud tay mamatay. Nga inig Bible sharing ninyo, tudluan mamos Ginoo dito sa iyang pulong. Unsa may iyang pulong? Naingon siya, pangita og kamo makakaplag, pagtuktok og kamo ablihan, pangayo og kamo hatagan. Di kamo sunod ana. Sunda ang pulong sa Ginoo, siguro gyud kang maluwas. Di ba? Asa man kaunang mangayo? Anang nagsigig simba. Kadaghan yang nagsigig simbang adto unahan ng mga katikista anong tudlo-tudlo dayon kani mga lectors ipawahi ang pare ha. Onya imong doon tuktuko nimo ngayo ka wa gyud kay mo hatag ninyo nya inigbalik na sa ninyo nanay ni hatag duha ka hakop nga bugas inyo tong lugawon ngaon mo Bible sharing na sad mo niingon naman sa diri nga ayaw pag tinapulan lihok tao kay tabangan ko ikaw. Lihok mo trabaho. Ikaw may trabaho pa daw, hindi awat trabaho. Kadaghang trabaho unon, karon lang, ni-clog up ang mga kanal. Panguhaan ang mga sagbot diya sa kanal. Limpyuhin ang mga daan diha, daghan kayong sagbot diha. Limpyuhi. Ayaw pangitag suhol, trabaho lang, aron ka mabuhi. Ikaw, luuyas na ko pa dir, sigong trabaho, way suhol. Sige lang. Naagi man nimo ang kapitan. Nagtrabaho ka doon kasi gasugo nimo diha ako lang kap kay ang kanal diri kap napulpula naman isa uy sus kabuutan ko nimo di 500 ana iko ang taon na diha main lang na nimo kanindot ko nimo dong o pagkaugma trabaho mangyapon ka yung kapitan ato na lang kanang kuhaon para atong i-employ nya kay perti man imong maayuhan mo trabaho wa majoy kuan pili hasta imong mga anak
Uy, gireport ka nga tos mayor. I-recommend ni namo, mayor, unsa ka, makasuod ka ng trabaho niya. Aw, sige dire, basurero. Asos, dade ka nga to. Ada ko, kay kaginkam, kay na, may mga, kuhan niya, sideline. Nya, mamatay pa mo. Nya, porti magini mong kugihana, porti mo yung kugihana, ni sikat nagmaayo ang imong kinabuhi, hanton ni daga na kag barangay kapitan. Napulihan to ni mong kapitan, kawag yun mang limpios kanal. Unya kay porti magini mong mayuhang mo atiman, kay buwan yun, kay pagtuog, di yun magtinapulang kinugihan yun, honest yun kayo. Oy, nahimo kang mayor, giilisan to ni mong mga mayor, nga wa gitay ayo. Ang resulta, gipatay kas imong silingang mayor. Nya, namatay na ka. Unsa man? Namatay kas gutom? Namatay kas imong pagpangalagad sama ni Kristo ug ni Maria. Ug maunay atong pagtuo ug paglaom, magpakamatay ta sa pagpangalagad sa usag-usa. Di ta mahadlok masakit, di ta mahadlok magutman, kay wa gyud masakit, way magutman kung naa ang Ginoo kanato. Maunay pagtuo. Pero ingkang masakit og magutman ko, kay wa ko'y sweldo, kay wa ko'y trabaho, kay wa ko'y daghan kog anak, rason ang imong giapilan. Anha ka diha maratol. Sa atong unang pagbasa, nindot kayo ang plano ni Hari David. Ingon siya, gapuyo man ko aning palasyo, unya ang Ginoo naa mas tulda. maghimo kog dakong balay para sa Ginoo. Ang propeta nga si Nathan nakadaig kayo sa plano ni Hari David. Yan ingon siya, sige, mahal nga hari, himuan na kay kanindot anang imong plano para gunas Ginoo. Pero pag pananghid ni Nathan sa Ginoo, mutana siya sakto ba kay ang kanang propeta mo, sige maginag pananghid sa Ginoo, giingnan des Ginoo adtuan na si David. Ingna siya nga ako'y gasigig luwas niya, ako'y naghatag niya tanang kaayuhan. Ako say magplano kanus asa ko puyo, kanus atukoron akong templo. Niya, di ko gusto nga siya mutukod akong templo. Magpili ko sa iyang mga anak sa sunod, magtukod og templo. Amo to, wa gyud madayon ang templo panahon ni David. Si Maria sad dinhi sa atong ebanghelyo, miingon pod siya, unsaon man pagkahimo niini nga wa man ko hilabtig laki. Nindot sa atong pangutanaha. Nangonsulta siya. Una ko maingong yes, pasabta usa ko. Pero sa Dios non nga pagpasabot. Murabag ni open si Maria ba nga pasabta lang ko, tagay kong explanation. Nga kana bang makumbinser ko sa Dios non nga pagsabot. Ang opposite ni ini kining pagsigig pangonsulta sa Ginoo, paminaw sa Ginoo, kining atong batasan nga muhimo dayon taog personal analysis base sa atong sitwasyon, base sa atong pangandoy, ug maunay makaguba sa planos Ginoo. Munay initial nga plano ni David sa iyang gusto. Ang kang Maria ang gustos Ginoo. Kamo unsa may inyo? Sa inyong pag-ampo ba? Kanang mag-ampo mo. Unsa may inyong gibasihan? Ang imong gusto o ang gustos Ginoo? Ang gusto sa Ginoo. Daghang kay mag-text nako karon oy. Napay word nga, let us storm heaven with prayers. I need or we need to storm heaven with prayers. Nga maayo unta ang akong mama nga 25 anyos sa iyang sakit. Angayan pa bago nang ayuhon? Angayan. Pero og imong storm ang heaven para lang maayo na, basig ang imo nang gusto, mo'y imong gustong mahitabo, di na ang gustos Ginoo. No, mas may patingalig ingon, help me storm heaven in order to explain to me
unsay gustos Ginoo in this particular situation. Kining maong panghitabo, tabangi taong ko ninyo nga makasabot ko unsay gustos Ginoo, nganong siga naman kay nigmata nga akong anak laki, purti naman kusugang musuyop. Ana ba? Dili kay mo ingon ka nga storm heaven with prayers nga muhunong na untag suyop ning akong anak. Basig imo ra nang gusto. Sawan. Tubaga ko no ko ninyo, kinsa din kuan lang response lang ang isang kamot ba. Kinsa man ninyo dinhi karon ang kusog kaing mosunod sa gustos Ginoo. Okay. As kamot. Kana bang ang gusto Dios Ginoo mo imong gipangita kanunay? Ngita asang kamot. Ha? Bisan choir? Wa? Uy, panganaog mo diha na mo panganta. Bisan liktor? Wa? Pangubua ka ng inyong mga bilo diha. Ay. Di rin yung isa. Wa mo kumutanaw. Wa sad. Mauna. Sige, ako lang mong pasayloon, no? Pasayloon tamo. Pero akong pangutagaan tamong second chance. Tagaan tamong second chance, ha? Ang sa magi inyong gusto, ang gustos Ginoo o ang inyong gusto mo ay matuman? Kinsa may mutuman sa gustos Ginoo, taas sa gamot. Second chance na ni. Alang choir. Uy, og nagdungan tarog kamatay. Doon na usa diri. Nakaron. Nganong hadlok man tas gustos Ginoo? Nganong di man ta mo isas kamot aron pag maton. Iba makos na siyang unahona. Ningon mamuron, unyag mo isa ko. Nganlan kong bakakon kay di ra ba ko katuman. Din alang ko mamaka ko magpakatotoo ko. Very good. Very good. Nga di gid ka gustong mutuman sa gustos Ginoo. And you will go to hell. Oh, ang tanang wa mo isa kandidato na mo sa impierno. Lagi. Nga naman, tungod kay matod pa ni Kristo, kinsa raman ang mahiusa kanako, kinsa raman ang makaadto sa akong amahan, dili ang tanan nga nagtawag Ginoo, Ginoo, makaadto. Kung dili, kadto ra gyung maminaw o magtuman sa pulong sa akong amahan or sa gusto sa akong amahan. Ala, patay na mo diya. Di gani mo mausab, bisag mo simba pa mo ugma, kandidato na gyud mo sa impierno. Kadto dito sa taas, kandidato na tong patyunon. Ano man, padung naman to sa langit. Ako, mag-ampo lang sa kuninyo, nga dugay pa mo mamatay. No? Kay, wa para bagyan mo mahigugmas gustos Ginoo. Karon unsa may kalainan kung matuman ang gustos tao. Si David galisod og katog. Kay gasigi siya gunahuna nga ako yung buhatag balay ang Ginoo. Galisod siya tog, nahasol siya. Nga ang gustos tao, makahatag na tog stress. Sa dihang si Maria, misunod sa gustos Ginoo, wa na siya mahadlok, nawa ang iyang kahadlok, nawa ang iyang kahasol, og relax kay siyang niingon, matuman dinhi kanako, sumala sa imong pulong. So ang gustos Ginoo, nakita, relax, og malipayon. Kining atong gusto, maghatag na tog stress, og kaguol. Para nang gusto jud ka ang imong anak mulampos sa iyang pag-eskwela. Nya sige mangyog kahagbong, di ka anak magul. Ang gusto ra ba nimo masumak cum laude gyud? Sige maghagbong. Nya sabay sunod di mo mahitabo, magsige kag pangasaba sa imong anak, ikaw wa gyud kay igabaws. Purting dagkuan nimo baon sa eskwelahan, unya maora ni hagbong. Ana. Unsa man? Okay na ninyo? Kung ang gusto nimo, ang imong mana di na gyud musugal, ana patay gyud ka diha.
Magsige ra gyud nag-abot imong kilay kay musugal man gyud na ipusta pa ka ana. Pustaanay ta ba yo? Iguli na ako sa amo. Yaw-yaw ta akong asawa. Pustaanay ta. Ingon sa akong asawa. Sige, ako, di mo yaw-yaw. Ako, yaw-yaw. Isugalan mo eh. Igabot ito. Yaw-yaw. Bayad. Yaw-yaw sa animal. Ayan na. Na. Mahasol ka eh. Pero kag imong gusto, maingon ka, Lord, ug unsa may imong gusto, aning akong bana, o nining akong anak, matuman. Nga, mahongong din Ginoo. Hagbong na sana karon. Sige Lord, matuman ang imong pagbuot. Ngano man Lord nga magsige man siya kahagbong. Ana. Pangutan na sad. Ngano sige man siya kahagbong. Nya moingon dayon ang Ginoo ang liwat biyanan nimo sa una dahil hinumdum ka hagbong sa kasuna. Sakto dito Lord nung siya ikaw karon demanding kay ka pero sa una dali biasa kang mahagbong. Nagay liwat-liwat ra sa nausahay no. Ana. Di isa to pa marelax na ka liwat man din nako. Ana. Sus kay ang imong anak perti man kusuga gyon nga kuyog-kuyog anang iyang uyab nya mubo pa jud kay short. Nga bisag unsaon nimong badlong magtuman man Dios gusto. Ayaw pagsigbadlong ing na Lord unsa may imong pagbuot nganong namubo man ni king short sa kong anak mukabyo na bagmay sa abaga siyang uyab angkas anang motor nga way rehistro aron inig uli inig hunong motor des dool sa inyo sa niya na igidor to door pagida ana ya Lord unsa may imong kabubuton siya ako ra na siyang gipapauli pero wa na tinughangay na dito sige Lord, matuman ang imong pagbuot. Di, relax kay ka. Ana. Pagbuot din sa Ginoo day. Dili oy, moingon ang Ginoo nimo ang imong anak natintal. Huyang ang imong anak. Hinumdum niya ang imong anak huyang. Siya nganong nahuyang man na Lord in siya. Wa pa baya mo ikasal sa dihang imo nang gimabdos. In siya, liwat day kong Maria Lord siya wa oy kay gitukhang man sad ka. Pasabot pa, napasa di dito si mong anak. O di makasabot na ka sa panghitabo. Di abitan ka usa nga nakuan na hagbong ko sa rating namo sa among trabaho usa ka tuig. Gikuan bagi hagbong ko ba ang akong rating gihimong average nya year pag yun nga tuig nga mao'y pagka-paralyze akong maguwang laki niya akong papa-paralyze ng daan niya ako'y breadwinner niya kay gihagbong mangkos rating matod pa dito sa akong manager dili ka qualified nga i-promote at least 1 year dili ka makadawat og mga special nga mga benefits for 1 year di porte na kong kuana, guula, hila kog maayo. Pero, ang akong performance, excellent. Doon na lang ginahitabo sa among opisina nga ako maoy nadatugan. Nga kung dito na nila buhaton, ang tibuok nga branch kuno, mao kuno'y ipinalize. Nga ako lay gidatugan. Hila ko, paghuman, narikog Santo Rosario, dito ko sa cross hilak kanang adoration ba sikog hilak didto nako kanus ako nang inahanglag kwarta gihagbong na noon ko nimo di pa baigo nga wa koy kolekta overtime di ko bayarag overtime nya karon hagbong pagyod yang akong maguwang mao pagyod pagka-paralyze duha na kabuk akong paralyzed nya mahagbong pagyod ko nga nagkinahanglan kong ipapalit tambal galisod naman kay ko karon ako nang gisubay-subay sa Ginoo nako grabiha sad nimo sigog tutok ba nya mura masag na imo sulti sa kong kasing-kasing piyong arago na imong mata gasigala ng mata nimo diha auto nga akong piyong ko from sig aga sa akong luha nya paminaw nako init kay akong agdang kani maghilak ta init to kini niani nya ingon dayon ko nganong imo man ning gibuhat suko gyud ko nganong imo man ning gibuhat grabe na sad kayo nya ang ni-flash akong una-una
si Kristo nga gilansang sa cross, ako yung nakita nga mura siyang naglihok-lihok ba kanang naningkamot o kanang bitang straight siyang lawas, nya gaagas ang tanang dugo. Ako masang mapil nga gituan ko sa dugo diri, init-init gud. Naku, ano ning natuan mo kanin? Samot ko gihilak. Nya ingon ning Ginoo, gusto ka? Ingon ani akong ihatag nimo. Naku, ayaw lang sad. Lain sad na ilansang ko nimo sa cross siya. Kani bayang akong giantos para biya ni maluwas mong tanan. Di biya ko angayan nga iantos. Nya ikaw karon gamay ra kay nang imo. Mao na siya gitawag og salvific suffering. Gipaantos ka aron ang imong mga kaubang-uban dili magantos. May lang nang ikay magantos para nila. Pagkadungog nako anang maong diri sa akong kasing-kasing ko, hala ninduta good Lord. Salvific suffering. Pagbalik lang nga sa akong opisina, aga taghoy-taghoy na ko salvific suffering. Nako, mo nakutob kasakit karon akong maagian, salvific suffering. Ana, sila kanang salvific suffering, makaluwas nga pag-antos. Dili sayon ang gibuhat ni Maria nga pag-ingon matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Pantuson ba siya to? Pantuson eh. Kamo, moingon mo, inigingos pari nga, dawaton ba ninimo imong bana? Inigingon nimo, o padre, hangtod yan nas kamatayon. Saman, mga asawa, naka-appreciate pa mo ron atong inyong pagsaa dito simbahan nga, dawaton ako, padre? Na-appreciate pa mo? Ganahan pa mo usab atong? Sige, ug narong inyong bana, lingi siya. Ina dawaton gyud tika. Sige. Ready? Mga asawa, ang di mo lingi mamatay. Kung na ang imong bana. Sige. Ina, ready? Ina dawaton gyud tika. Sige, ready go. Na wa man mulingi mga asawa. Kamo diyan naingon mo? Mayo man na diyan. Nya unsay gisulti sa imong bana pag ingon nimo dawaton gyud tika. Ako lang mo ingon siya, pikat nimo diya. Dawaton nya sigihan ta nimo giyaw-yaw mura na kag akong inahan. Sa una sweet kay kanako karon mura na kag inahan. Sige kamo na sa mga bana. Mga bana, ug naarong iyong asawa diya, lingi ako no, ing na sukad sa una day gidawat gyud tika. Ready ha? Ready? Go. Nga bana. Kamu diyang nagtanaw sa online, naman na ron yung bana diya, natuaw inyong asawa, basig naglungag na ron, ing na sukad pag yun sa una day, gidawat gyud tika. Sige. Di ba, moingon ang imong asawa, patio tanoong kang buhanga. Dawat diya nga, lain mo na imong gidawat dito. Sige, wala mo ditong inom, lain may dawaton mo, ang tagay man. Kusog kang kulok-kulok-kulok yan. So, ang pagdawat di ay gakinahanglan gyud og pagantos. Nya ang pagantos maunay bendisyonan sa Ginoo aron mahimong kalipay. Muna ningon ang anghel, ayaw kahadlok Maria, paglipay. Kay gikahimutan ka sa Dios. Unsa may kahimutan sa Dios nato? Kung andam tang mudawat siyang kabubuton bisag na apay pagantos. Og ang kabubuton sa Ginoo kanunay gid na nga naay mag-unang pagantos. Mao to pag human ako hilak, pag uli na ko branch, wa na malipayo na kay kustanan. Nakahibaw ang akong suod kayo didto suod sa opisina, nihilak siya, nganong gibuhat mo na dong? Nako ayaw lag kabalaka day, salvific suffering. So usap ng salvific suffering, nako wa ko kahibaw. Basta salvific suffering. Wa man ko kahibaw ana. Dito naman ko theology ga explain nga kada day lusok sa dugo ni Kristo mao day makaluwas sa tibuok kalibutan. Pero kitang tanan bisan pa kunog pabahaon ang tanan natong dugo di kaluwas bisag usa ka kalag. Pero ang matag lusok sa dugo ni Kristo luwas ang tibuok kalibutan. Mao na ang iyang salvific suffering. Ana. Oy, ang resulta di ay mapari di ay ko. Mao day ti resulta. Karon, unsa may nahitabo? Wa nay suffering. Sige na lang
offering. Paano sa pagkamangitag sa offering? Tanawa karong sunod, ang di mo offer, maimpirno man yun. Na, andam na mga kahon niya. Nya, kamura ba? Wara ba mo'y offering? Awa mo'y salvific suffering. Dili tayo, ayaw lang magpatugag-tugag offer, basta di mo ganahan. Ang importante, ang Ginoo mo'y mulipay nato, ang kalipay ni Maria gikan sa Ginoo. Muna nga tong tubag sa Salmo, sa gito atong tubag. Ito bang gikanta ni Esther ba? Oy, wa naman kay bao. Mag-awit ako sa kaayo sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Kanang tao nga mukanta, malipayo na. Nya iya ko nung kantahon ang kaayos Ginoo. Nga naman, unsa may kaayos Ginoo? Nga ang atong pag-antos, bayra niya og dako kayong kalipay o grasya. Apan ang atong kalipay, bayra niya og silot nga dako kayo. Kanang magsikag pangitag kalipay dinis kalibutan, silutan ka. Pero ang nagsigig pangitag pagantos alang sa uban, amo maginay pagantos para sa uban, mahimo sad kang malipayon Diyos nun nga kalipay.